Bawa. Kulo-tulok. Tanso na muna ito. Ano ka? Tatampo. Tatampo. Nalaga. Sa akin kaya. Okay, Rick, ading sundang. 7 swords, ma'am. Buwa kanina. Sige. Sige pa, diretso sa ulo. Oy! Saan na? Oh? Laglas man. Sige nga, sige nga. Oy! Ulit. Another one. Takit. Ayan na. Moy! Pagka nang tumaas. Pagka nang Kaya tumaas. makatubang ay. Yan. Yan. Yung ganun mag-iingat ang piro. Ayaw na. Lagi na moy. Teka na, request na balik ha. Ate Ilon na yun, naka-style. Ila kita, ila. Ila. Abot ka. Butang mo raw ngayon ang Eric. Napreskuhan. Napreskuhan. Ada. Nah, nah. Nya. Ikut-ikut lang, ikut. Nah. Alupan, hindi yan nabaong. Binugan ni Kuya Eric. Ay, nagkakaon sa matugas ko, Eric. Nagkadilag.